Panalangin alang sa mahisalaad. Dalaygon ka, Amahan, Dios namong tanan. Daghang salamat sa grasya ning kinabuhi. Ug sa uban pang mga grasya nga among nadawat sa matag adlaw. Ikaw ang among dalampanan. Ikaw usab ang among Ginoo, labaw sa tanan. Akong gipangamuyo kanimo ang akong igsuong nahisalaad. Kupti siya, Ginoo, ug ibalik siya sa maayong dalan. Hatagi og kahayag ang iyang salabutan. Hika pa usab ang iyang kasing-kasing nga bubalik na kanimo. Tultuli siya sa iyang paggalaktan. Ug buligi usab ug igong kusog aron sa pagsalikway sa mga daotang kawit. Humpingi siya, Amahan, nga makalingkawas sa kung unsa man na nagpugong kaniya sa pagbalik na kanimo. Utugyan palihog ang imong Espiritu Santo nga maggiya kaniya ngadto sa dalan sa kadaugan nga magpadulong sa pagbalik. Manha lamang kanimo. Amen.